bahin sa templo, kung unsa inikatahong tan-awon, nga gidayan-dayanan sa maalibot nga mga bato, o sa mga gasa nga halad ngadto sa Dios. Unya, niingon si Jesus kanila, nakita ninyo ining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayon. Magtutudlo, namutana sila, kanus aba kini mahitabo, o unsa man ang ilhanan nga maabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus ningon, pagbantay kamo. Ayaw kamo palimbong, kay daghan ang anhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako, mao si Kristo. O muingon usab ang uban, niabot na ang katapusang panahon. Apan, ayaw sila tubugi. Ayaw kang kahadlok, kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay ining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayon, pag-una, apan wala ini magpasabot, nga mauna ini ang katapusan. Nipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod magigubat sa laing nasod, o ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian.